and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Mateo. Oh, Ginoo ko. Tanawa, nagkayo ang suod sa Olympia. Ug naa kini dapit sa bato nga nagrepresentar sa kayo. Oh, Mateo. Di mailhan ka na nga dunay dakong sunog nga nahitabo sa patag. Mateo. Vilma! Oh, naunsa ka, Samuel? Ang TV. Ablihan na to ang TV. Kay ngano ba? Mutanaw tas balita tungod kay nasunog ang pabrika sa cooking oil. Unsa? Oh, nganong gipawang manimo ang TV, ha? Dili ko ganahan mo tanaw. Tilma. Makapanglimbahot kayo sa balhibo ang kayo. Daghan ang bumbero ang mitabang sa pampahong sa kayo. Pero imbis pasirita nila sa tubig ang kayo, musamot kini kadako. Mao lagi. Dili ko ganahang mo tanaw. Mura ko og nervyoson. Gibuhat na ko ang tanan, pero pakiyas ko. Mateo. Mao ni ang akong giingon, nga dili sa tanang panahon nga makapugungkos katalagman. Mateo. Gibuhat ko na ang tanan kaganiha, pero wa gyud ko'y nahimo. Nagpasabot lang yun kini, nga nagkaanam na yung kahinay ang akong lawas. Oh. Ug mao ka na ang akong gikabalakan pag-ayo. Mateo. Dako yung kayo ang danyo sa nahitamong sunog. Wa gyud matabang ang pabrika sa mantika. Ug mikaon pa kini sa kasikbit nga mga establishmento. Klase-klase naman lang ang katalagman nga moabot nato. Tilma. Ay, nagpasabot na kahakini nga motapos na ang kalibutan. Dili ang kalibutan ang motapos, Tilma. Kundili ang mga tao. Amo Mateo. Bartolome. Iya ka sa dakong bato naglingkod. Uglawom kayo ang ginuna. Tagsar kayo kung makakita ni mo nga ingon ni Ana ang imong buhaton. Tungod kay mag-uol yung kong maayo, Bartolome. Kung dili na ako mahimo ang akong nahimo kaniadto. Bisan sa akong kabaskog sa una, bisan pa man todo magamit ko sa akong gahom. Doon ay panahon nga di sab ko makatabang sa katalagman. Tungod daw sab sa mga tao nga nimugna nini. Pero karon nga tiguang nako, bisag tabangonon nga sitwasyon, adunay ko'y panahon nga dili ko makahimos pagtabang. Amo. Di kinahanglan na gyud nga dunay mukbolin ako. Musurrender ka na, amo? Dili na ako isurrender ang akong gihugtan karon. Pero nagampo ko nga moabot na siya ang sunod nga sugo. Amo Mateo. Hait man di ay si Mateo. Wa man din sa palibot. Wasab dito sa Olympia. Hait man di ay siya. Doon na unta ko'y pangutana kaniya. Unsa ron? Oh, Ginoo ko.
Unsa karon? Amo, ingon sila nagkagubot sa unahan. Unsa rin tabo ha? Amo, Tara. Ato ta sila Bartolome. amo, gisug kita og makaway. Amo, kinsa na sila? Tabangan ko ang uban na mga kauban nga makigsangkas makaway nga nagsulog og pulos lumos itom. Kinsa man kini sila. Laing pundok nga moilog sa mga bato. Ang gamhanang mga bato ang ilang gipangita. Ang sagradong langob, magdali ko. Atuon ko kini. Way makasayon-sayon sa pagsuda ning maong langob. Gawas lang namo og sa akong asawa. Pero dili ko angay nga makumpiyansa. Dili ko kinibiyaan din. Kumusta na, Amo Mateo? Sandro! Buhi ka! Nakurat ka? Ano nga kong pagyabot? Ha? Buhi ka, Sandro! Kung patay pa ko, Amo Mateo. Wa naunta ko karon. Apan tungod sa panabang sa akong Ginoo, diadtong nagkasangka kita. Nagtuo kang namatay ko? Wa, Mateo! Tungod kay gihatagan ko og laing kinabuhi sa akong Ginoo. Gibuhi ko o gihatagan kog dugang gahom. Ikaw ang nagpuyo sa tunga-tungang bahin ining bukid sa Ibira. Oh, og dito gipanumpa ko sa akong kaugalingon. Nangayo ka og panabang sa dautan. Maulan ka na ang bugtong kong pagi nga mulampos ko sa kutingo. Nga akong maangkon ang mga bato. Dili mo kining maangkon. Dautan ka. O nga lang di man, nga ako ang sulod nga sugo. Dili ikaw ang sugo. Kunwa ko masayop. Si Sandro ka nang giatubang ni Mateo. Abi na akong patay na siya. Pero ganong naaman siya. Dako siyang buhi. Kinuho ko. Bisan unsaon, dili yung ka mahimong usa ka sugo. Tungod kang usa ka sugo, limpyo kasing-kasing og dili dautan. Ako ang sugo! Sauna o! Ikaw untang sunod nga sugo. Apan dautan ka. Nagtuman ka sa imong gusto. Misupa ka kanako. Hinungdan niya nakaingon ko nga dili yun ikaw ang sugo. Gibansay-bansay ti ka sa pagtuo nga ikaw yun ang sugo. Nakaangkon o gahom. Tungod kay ako ang sugo. Nakaangkon ka o gahom. Tungod kay gihatag kininimo. Apan nagpada ka sa dautan. Hinungdan nga ang gahom nga na kanimo. Iya na sa dautan. Pagkadagan og istorya. Ablihin ang langob. Kay kuhaon ko ang mga bato. Dili mo makuha ang mga bato. Ang kunon ko ni! Ipakalitan ko ni mo. May kani ka nakabantay ko. Unahon ko ikaw sa pagpatay! Abdi ka, ha? Di ka magsilbi sa kong gahom tungod kay tiguang ka na! Muna, basig usag may tabo niya mo, Tio. Nabala ka bitaw ko, Bartolome. Muna, at tibanon ko pa ang mga kaaway. Ubay-ubay usab sila nga kasangka sa akong mga kawanan. Ginoo ko. Dili lang unta mo lampos ka na si Sandro. Dili lang yun unta. Oh, Mateo! Oh, naigo ka. Ingon ana ba ang usa ka sugo? Usa ka huyang? Dali ra mapukan? Tanawa ang iyang kamatayon muna.
Kuhaon ko ang upat ka bato. Apan sa di pa, kinahanglan nga mamatay ka una, Mateo. Aron hingpit na nga wa na ibabag ang akong pag-angkon sa mga bato. Dili ka mo lampos, Sandro. Dili ka mo lampos. Nanggawas ang upat ka replika sa bato. Nga naani mo, naglutaw sa imong duha ka paan. Ang bato sa kayo. Ang bato sa hangin. Ang bato sa tubig. Ang bato sa yuta. Maako na kamo. Maako ko na kamo. Kanang ipasali ko ni mo, Sandro. Nga dili mo kanimangkon. Mau ba? Pues, patiyon ko ikaw, Mateo! Dili ka mo lampos, Sandro. Dili. Tukay ikaw ang hingpit na matapos ini kayo na. Dili! Sige! Apan di ka mo lampos ako gaw, Mateo! Dili! Ngano kay? Ngano ni? Di ko baliw ang akong lawas! Ngano kay ni? Di ko baliw. Ngano ni? Ingon sa migahe ko, di ko makalihok! Sandro! Angay ka nang matapos sa hingpit. Dili, di kini angay mahimo. Ni kaging ang ulawas. Ngano gali? Tapos na ni kay ang ulawas. Ngano ni? Ngano ni? Nagkana mo kaili sa hotel. Nahimo mabo.